So guys, good morning, good morning. Good morning. Ang ako karong buhaton guys is magkuha ko og agbati tangkong og akong utanon guys para karong adlaw. Oh, guys, daghang kay gudlot akong agbati guys. Ano na ni? Nawan to, to. Ano na ni? Oh, Daghang kay gudlot guys ang agbati. Ano yung akong tanong guys, ako na napuslan. Puslan na ako akong tanong. Okay, oh. Yan guys, oh. Libre na. Na guys, kadamo guys, oh. See, daga na kayo ang akong agbati. Karon guys, nga to po ta magkuha ng pugog sikwa. Tapos, guys, kita kong taong guys. Bidoon. Daray guys, so. Daray. Naila na bunga guys. Kaya po na kong hulaktok guys. Dawata dong. Meron. Na guys, akong hulag na akong taong guys, namunga na. Di ba nindot? Magtanom-tanom ta garden kay imbis kay amo palit adi na ta kapalit kay may ada naman tatanom. Charan. Namuwak pa guys. Hulagtob guys ni aho. Napa guys, ang hulagtob. Yeah. Guys, akong one videos guys. Nakapost na good ko guys sa akong gitanom-tanom. Ug daghang pang sumusunod guys. Yeah. Maayo gud magtanom-tanom guys kay may ada tama kan. O ang kani pod guys ang katong akong gipakita sa inyo. Na dagko na sad. Hulagtob, kamatis. Mas nindot kayo ang taong. O karon guys, moadto ko sa sikwa kay may ada bunga. Ganas gikaon sa baka. Napa guys ang hulagtob guys. Oh, may mga bunga na guys. Lipay kaayo ko nga may bunga na. Gikaon lang guys akong gana, akong kamuti guys sa baka. Muna siya na ingon ani. Kana
Gipangaon og baka guys, gipangaon. Tapos ini ay ipakita sa akin ang nagtuha ko kasi. Ya guys, ang sikwa guys, akong nakuanan oh. Wow, kalami kay ani guys. Tapos lang na jud siya ang sikwa. Og kinin kuha na siya nako guys. Nindot manggod ni siya nga sikwa. Dagang pagbuwak guys. So, ang akong batong guys, di pa muwak pa lang, gidaog siya sa sikwa kay nagsuno sila sa katayan. Ako ni ipanghambog guys ang akong garden kay nakakaon ako kalbasa, agbati, nangatkat sila ngadto guys sa igbaw. Yes, dagang kay buwak. Guys, akong videos guys. Ang lahi ni nga videos guys. Dito pinalit ni siya nga seeds. Ang ako pong mangga guys na munga na sad. Dagang kay kog bunga nga mangga guys. Hapit na po na siya makan Oh guys, kung bago ka pa lang sa akong YouTube channel, please subscribe. Catalina Arps. Dini na lang ko to ang akong pag-vlog. Bye-bye.